I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nalipay subita sa iyang nakita kang Estela, nga nakitiman kini sa iyang kaugalingon, o nga mayo ang ipakitang batasan niya. Nananghin kini, nga mosuroy, o nga may pariton alang kang Jovita. Sa laing bahin, wa may na yun ang panagsabot ni Emily ug Michael nga magkita. Og yang nakatang siya og kasakyan, gisangpit siya ni Rafi. Og tini, Fine. Magsulti ta, please. Sorry ha. Sorry, nagdali ko. Kadayot lang, Emily. Magsulti Isa pa. ta, please. Ayaw ko kuniti mahimo pa. Buhi ko. Oh, Kaya ka na. idlas gud kayong bayhana na. Ni arab ako's problema karon. Tingalig maangin ka, Emily. Mangita kog maayong higayon. Puslan man. Asa ka raman, Emily. Asa ka raman. Malas ka lang. Kay wa na ko'y sakinan. O gihingin lang pa ko sa kong daddy. Wisit sa kong kinabuhi ni higayon na. namiya naman ang ka. Ah, Estela, eh. Ngayon ko gain ka na. Kaya nung di asa ka napitaw, kinsa mo itong gikasulti ni mo? si Emily Garrido ba? Oh, mo ba? Siya dito? Unya, anong gibiyaan mo ta? Idlas kayo. Tungod tingali kay wa ko'y wheels. Pagkalagot. Ay, naglagot-lagot parts. Ang mayroon parts, no? Naningayo na. Nga wa na tayo problema. Tungod kay safety na ta. Wa tayo labot sa litabong kribe ni Jaggy. Mo na importante. Wa tayo labot sa kamatayon. Wa na Ikaw tayo problema. tingali parts. Wa na pero ako. Dako gapon kog problema. Kay gihinlan kang daddy ni mo? Ayaw nagtuhi parts. Mo mo ginang ginikanan ba? Mo pakita man gina sa ilang kasuko. Pero tuwi ko. Sa hilom. Nagmahay na gina sa iyang gibuhat. Mahay parts. Ngay panghabwa naman ang akong mga sinina. Ug dili na ko pabalikon dito sa amo. Tuhoy ko. Muhupas na iya kalagot. Ako mo gawin kaingon ato. Sa pagtuon ako nga ikaw tong nakatubag sa cellphone because ba. Nasipyat ko sulti. Ang sus. Saon mo good parts. Ay. Adapted lang di ay ko. Nga naman ako adapted? Unsa? Wa ko na sila yung anak. Sa kadagan ni Chicks, wa si anak. Awa sa ko na hibawan. Baog tingali. Baog. Sterile. Bog, sterile ha? Mo nga, ayaw pagkawas paglaom. Sa pagkaroon, laylo lang. Laylo lang una ta. Ginginlan magkaka. Ayaw nagpakita to. Tuwi ko. Mingaw na nimo. Wa ko'y pagtuo nga mubati siya kamingaw na ko parts. Labi na kay nahibaw siya nga naapilta sa nahitabo ni Jaggy. Wa na lagi ni kaso. Okay na itong barkada. Si Jaggy lang mo inuwa sa ato. Ay, iya itong kapalaran parts. Nga mag-una siya na to sa laing kalibutan. Unya, ano man? Mupauli na ko. Ikaw. Ako manawag kog balik sa bahay. Makiksulti kong nang imyat. Pero og naa si daddy nimo. Pakisultihi. Sige. Saban, kuya ka na. Pagamitas ako sa imong cellphone ba? Sige. Anli mo na. Tawagin na yun. Kinsa man na? Dili man ako kabisado og number. Ilaw! Kinsa ni palihog? Ako nang. Dong rape. Kanang karon ka lang nanawag. Kinsa man gigamit imong cellphone? Kang Kim, di aron siya. Nang, wala ko'y kwarta. Daging nan bitaw ti kari ako kay magsulti ta. Ari ako be. Kay hatag ko nimo imong cellphone. Giludan ko re. Ang kuha aring kwarta. Pauli dire kay nagasabot namig mga kataba nga pwede raw ari kasabong kwarto. Og dili na pay bawon sa daddy nimo. Pero og may balo man, ako ni bahalang manubag niya. Nang, Mo na kasabutan na mo dire. Total to, sige maglakaw-lakaw na si Sir Bitaw. Ibaw bitaw ka, na may mga gabi ug adlaw nga dili po na mo ari dire, dili mo uli.
Mga pauli na. Kay wala ko maahanad nga maglatagaw lang kas karsada. Sige na, maghuna-huna ba ko nimo? Wala diri ron si Sir. Mga dali dayon dire. Sige nang. Sige nang, Imet. Salamat mo ha. Maayo ka pa. Mibati ka na ko. Dong, kaming tanan diri mga katabang na luoy nimo. Labi na gyud ko. Kaya ako ko'y nag-alaga nimo. Pauli ha. Magpalapot ka. Unya, pakuyo ka na ako dito sa inyo? O ikaw na lang? Ako na lang, Parts. Wa mo dito sa daddy. Adto lang ko sa kwarto sa silong. Salamat, Parts, ha? Oh, balik ko naman ang nitabo ni Jaggy Parts. Kinsagi ko kriminal, no? Kinsagi ka? Maunay pangutana, Parts, nga dili na tumatubag. Kung buhi pa siya ray makatubag kung kinsa. Dili man sabtulis. Kay diha man iyang relo. Sing-sing, pitaka, intak man. Aw, kasoko tingali, ngadto niya. Mo nag-ingon sa mga pulis. May kasuko ang nagpatay kang Jaggy. Hindi na maghiskot niya, Parts, eh. Lainan kong maminaw. Sige, ha? Ihay na tagpauli. Salamat mo, Parts, ha? Uy, Amping. ikaw sa ba, Parts? Amping yun. Sige. Niya ka na di ay. Maayo, kay sayo kang nauli. Dali lang na ati man ang akong lakaw dito sa eskwelahan, ma. Ay, nakoy init ka pandesal nga dani mo, oh. Gusto kag kape kay magkutaw ko. Sige, be, palihog. Ang tanawa og init pa ba ng tubig? Kay gusto kong init gyud ang akong mainom. Init pa kaayo, oy. Igo-igo lang ang kape, ha? Ayog tamisa. Oo, ma. Diara ma, oh. Diya say palaman, oh. Margarine. Gipulan ako, ana. Ay na lang na. Hustog yung timplahada. Salamat. Salamat, ma. Sige, ma, ha. Alis ako sa kwarto. Kadiyot ra. Day, unsa na kahibalita ni Rafi, no? Ha? Ambot lang, uy. Miingon manggod to nga mo anhi siya. Wa naman pakita. Da, ambot niyo, eh. Mag-ilis unak ko, ma, ha. Oh. Di na ko sultihan nga nakita ni. Kalagot na ba kay kanina? Huguting mi kunit na ako. Presko gid kaayo, magagnaw. Ay, si Michael. Wa may magkakita kay nakatuog di ay. Mo text sa tingali siya na ako umutawag pa. Paabuton ko lang. Nadukay man si Estela. Nalingaw tingalig suroy. Si Michael. Mibangon na. Michael, apo. Oy, wa tingali makadungog. Mipadayon sa Teres. Ay, Michael, apo. Wa kagutuma. Buhatan ti kag sandwich, ha? O juice. Naunsa maning bata mo ra magwa makadungog sa akong pagsangpit. Tuwa sa layong iyang pananaw. Apo may kibati ka? Pagsulti, oy. Buhatan ti kag sandwich, ha? Diha ka lang. Murag may kipamati siya sa lawas da. Kay kanina ra ba sakit ko nung iyang di arang sandwich ni mo, oh. Egg sandwich na. Orange juice, ah. Tubagon ko ng telepono, diha ka lang. Hello? Day Emily. Nga na sa telepono mo ka nanawag. Cellphone di ay. Mao ba? Adi siya, huwat na kay pahibawon ko. Michael, si Emily, oh. Agsulti mo. Michael, hello. Hello, oy. Kinsa ni. Ayugod pag binuang diha. Ngano ka, oy, wala ka makailan ako. Emily. Oh, sorry.
Nakatugo mayo ganina. O ako makatunga sa tong sabot. Gisultihan ko ni Lola nimo. May sabihin noon kay gipapauli kog dali ni Mama. Kung nagkita pa ta, pila pa sab ka kabinutos tingala atong panagsulti. Walangan kog abot ka kanina. Onya, kumusta naman ta? Gisakitan gyapon ka sa uni mo? Pero wala. Hay, doon ka. Di anas bay. Pero di ako manawag sa tindahan. Nagpa-load ko. May bayad lang kog telepono diri. Sige. Ha? Unsay sige? May ka naman ka. Nabaguan lagi ko ni mo ron. Nga naman ka. Walang. Lipay lang ko. Nalipay? Oo. Nanawag ka. Sa mandi ay, lipay ko. I love you, Emily. I love you too, Mike. Oh, mag-snacks na ita. Gibuhatan kong sandwich ni Lola. Sige, thank you. Napalda na hinuunta ka. Nag-snacks na ka. Kaon na lang. Nanawag lang ko, kay wa man ka manawag, umu-text na ako. Sige na, kaon na diha. Emily, gusto kong matubang na kang tita Nuring, kang mama nimo. Nga no? Gusto ko magminyo na ta. Mag-isulti kong mama mo. Mike, nalimot ka sa atong sabot. Unya na kung mahumantang duha sa atong pagtuon. Dili, sa labing madali, gusto kong magminyo ta. O kuwa'y makapapag sa kong gusto. Kasabot ka ba, Emily? Michael, naunsa ka, uy. Ngano ka, ha? Oh, kipunagan ko niya sa telepono. Nasuko si Michael. Nga naman to siya. Nahipong ko siyang sinultihan. Nahipong ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!